Hello mga kaagtang, welcome back to my YouTube channel. So, naana po ta mga kaagtang kay yaw na po ta dire mag-storya na po ko dire mga kaagtang. So, karon kaagtang padong dai mi sa among bukid, ay sa among dream house. Dream house. Padulong mi sa among dream house ni kaagtang partner nako. So, samtang padulong ta dito mga kaagtang, magsastorya ta kay laay bitaw. Din ako bang istorya, akong ipahungaw ang akong gibati nga. Ano bitang broken family ka, no? Not only me lang, dili lang kay ako, then dili lang bahin sa akong kinabuhi, no. Dili lang yana. Kundi bahin gid sa akong mga parents. No, gitawag na ako sa parents kay ang akong mama o papa is buwag na bitaw. Pero ang akong biological father is patay na gyud. Pero kanang nagpadako nako is as injured baby pa ko, siya na nagpadako nako, so giila gyud na ako nga father gyud na ako siya. Kay siya man ang akong gimatan bitaw, siya man ang akong namatngunan nga may akong amahan. So mo to mga kagtang, ani mo istorya. Ang akong mama o ang kanang akong father nako, mga pila na ka years na sila nagbulag. Ingon ta 13 years na sila nagbulag or pila na ka years. Ang mga kagtang nagbulag sila is nararagyapon sila nagpuyo dire sa usa ka lugar. So nararagyapon dire sa among nga lugar. And then na time kanang ano na maabot ng mga selusan. Saan naman ka? Ha? Wala niya gikuan? Da siya. Siya mga kaagtang na magdiag among pila ka bukit itlog diha? Ha? Pila ka buk? Di oy. Nasiya dito mga kagtang. So, ako nilasan mga kagtang na akong story about sa akong mga ginikanan kay sila man gid ang nagpadako sa ko. Anindot kay mga view. So, mo to mga kagtang, nabitong time nga naa sila'y balatian, na sila'y mga sakit. Maglisod jud bitaw ka kanang tungaon nimo imong kaugalingon. Tungaon imong kaugalingon like na hospital imong stepfather, din ang imong mama naman nagpa-check up. So maglibog ka mga kagtang kung unsay unahon nila, unsay unahon nato sa pagduol no niya. Basta kahibaw kung usa nasakitan kay maregiona, ay nga bitaw nga mga ipangbati. Pwede na nadauban na yung napit alas 5. Gikakana sa kuan. So, ang resulta ng mga kagtang lisod kayo. Sa may itong buhatan na ng mga kagtang. No nga, di mo lisura gid ang sitwasyon nga once sa broken family ka niya. Makadungan bitog na ibalatian. Waka na sayod. Kanasayod kung unsa imong buhaton, unsa imong unahon. Siyempre dili ka gusto nga masakitan imong mga ginikanan. Unya kinahanglan pud nga wala gid kay pihigon, wala gid kay kanang wala kay paboran. No, kay lisod man og na kay fever then siyempre masakitan sila. Lusod kay mga kaagtang. And then sa hawak ko nga part karon sa siyempre broken family din ko, mismo ako, sa kong anak, broken family me,
dili ko gusto nga maranasan niyang naranasan ako. So kung unahon niya yang papa, okay lang. Dili lang ko masakitan kung unahon niya ako, unta dili pud siya masakitan iyang amahan. So nga na gusto ng mga kaigtang. So una lang, gusto lang ko nga kanang na peaceful nga kinabuhi bitaw. Nga na ra ang akong gusto mga kaigtang. So una na ko nga labi nagpa patigbabaw na to ang garbo mga kaigtang, lisod gyud mga kaigtang. So dapat wala yung garbo no bitaw. So muna yung akong experience na nakita naman ninyo sa akong mga vlog nga na hospital ang akong stepfather din nagkadungan gud sila mga kaigtang ang akong mother nagpa-check up pod, and then the result is okay naman si stepfather nako, okay naman si papa. Ang ako lang mama is wala pa gud yun, at actually nga napa-check up gid mo sa tarong sa doktor. Kanang bitaw check up ra bitaw nga kanang check up ra siya nga kanang libre. So dapat jud mag-check up na mo siya kanang tinuod gud nga doktor. So mao ra to ang akong video for today's mga kaagtang. Kay nagpahungaw ako sa kong nagpahungaw ako sa kong gibati karon nga lisod jud. So salamat sa inyong pagtan-aw. God bless everyone. Babu.